Ug ning nagkadaol nga bag-ong tuig ang mga PDL sa Cebu City Jail Female Dormitory gipangkatagan og regalo. Atong kumustahon mga panghitabo dito sa live report ni Alan Domingo. Alan. Yes, Nico, Merry Christmas ug advance Happy New Year na ako karon diri manukad mismo sa Cebu City Jail Female Dormitory. Diin adunay pagpanghatag ug pinasuhan karon ang GMA Kaposo Foundation sa mga anak sa mga PDL karon din hindi ta maglangan alang sa dugang detalye ni Kaposo Nico. Atong mahinabi karon ang Regional Coordinator sa GMA Kaposo Foundation si Ma'am Amabel Rosiana, and of course ang nagpadayon nato karon diri ang warden sa Cebu City Jail Female Dormitory, si Jail Superintendent Stephanie Salazar. Maayong buntag ninyo, ladies. Okay, so maayong buntag and Merry Christmas. Merry Christmas tanan. Okay, ma'am. Maayong buntag, sir, o sa kaninyo tanan, o Merry Christmas and advance Happy New Year. Okay, dito maglangan. Miss Mabel, pila gyud ka mga bata and what program in particular atong gihimo karon sa GMA Kapuso Foundation? 450 ang atong beneficiaries dinhi sa BGMP Female Dormitory Cebu City, and daghan tag mga dala no gikan sa Kapuso Foundation atong mga regalo para sa atong mga anak di sila, mga relatives sa mga incarcerated mothers dinhi sa BGMP Cebu City. Okay, o sa mga sulod ani mga gifts? Okay, ang mga gift packs, kung makita ninyo na atay green nga mga bags, of course ang sulod ana Sir Alan, daghan kaayo no, punong-puno mga regalo makalipay sa mga bata, na mga biscuits, jelly ace, na ay mga canned goods, na asay pang Noche Boy, nagtawag na namang pang Noche Boy na package, and nasa tay panghatag ng mga habol, mga banig, and mga vitamins, and basta ubay-ubay gud na siya, na ay mga duwaan, na ay mga bola, na ay jumping rope, so makahappy halos sa tanan mga happy gyud ang regalo. Okay, si Warden Salazar. Warden, kumusta ang kahimtang sa ato ang mga inmates karon din eh? Sir, murag wala gyud kasudlan ang pagkamalipay sa amo ang mga PDL karon tungod sa naabot na mga biyaya karon og grasya, na makita gyud nato na dili lang gyud ang ato ang mga inahan na mga napreso diri ang nalipay, kundi hasta ilang pamilya, labi na ilang mga bata na do kanang dili gyud sila magkauban karong Pasko o maabot na New Year, kay naabot gihapon na blessing nila. Merry gyud ang Pasko o happy gyud ilang New Year po? Yes, sir, kanang perting lipaya gyud sa amo ang mga penereso diri, sir. Pila ka bukan to ang population diri sa female dorm, Warden? Sa pagkakaroon, sir, na ata around 780 na PDL, sir. 718. Okay, ako nakita ang kamaya gyud no sa mga dagway, sa mga bata nga atong nasugatan dinhi. Unya, unsa man ni sila kanang ang ilahang guardian dito ra sa gawas niya, sila ra ang inyong personnel ang mo guide nila diri sa sulod, Warden? Yes, sir, kaya atong i-prioritize gyud na mga bata gyud ang ato ang matagaan gyud tanan karon. So after sa gift giving unsa man do na sila chance nga ilahang ma-meet ilahang mga inahan or? Yes, sir, amo sad ning i-grab ang opportunity since naa na ang mga bata diri, sir, na makauban sad nila kadali ilahang mga ginikanan, labi na ilahang mga inihan, sir. Okay. Miss Mabel, basig doon na kayo mga pasalamatan ba? Yes, pagpasalamat sa atong mga partners, of course, ang AFP from the 53rd Infantry Engineer Brigade sa Philippine Army, and also ang BGMP Cebu City Female Dormitory. Thank you kaninyong tanan. Merry Christmas. Merry Christmas, Happy and New Warden. Of course, sir, nagpasalamat gyud mi og kanang taus-pusong pasalamat og pagpupugay sa sa GMA Region 7, and of course sa GMA Network, ang GMA Kapuso Foundation, and of course sa tabang pod sa ato ang Philippine Army na 53rd Brigade. Unta, sir, dili gyud mo magkanang hindi kay magsawa sa pagbalik-balik diri sa amo ang pagtabang, especially kay ma'am sa pagpili sa amo ang lugar na matabangan ang amo ang mga PDL o ang ilahag yun na pamilya. Salamat kayo. Open ba ni ang iyong hangkuan pero sa ilang visitation sa okay, sir, natay gisunod na schedule kay tungod sa atong kagamay na lugar, dili gyud nato ma-accommodate tanan, but kada adlaw gyud na atay visitation every Tuesday to Thursday, and Saturday and Sunday whole day siya gyud kanang makabisita gyud ang ato ang mga
family sa ato ang mga PDL. Okay, thank you so much, Jail Superintendent Stephanie Salazar, ang Jail Warden diri sa Cebu City Jail Female Dormitory. And of course, ato ang Regional Coordinator sa GMA Kapuso Foundation. Okay, Nico, muna i-latest karon diri sa pagpanghatag o pinaskuhan sa GMA Kapuso Foundation diri sa Cebu City Jail Female Dormitory. Balik sa imo diha, Nick. Salamat ug Happy New Year niyo diha, Alan Domingo.